Ma, pila pa naman na kwarta itong eleksyon? Kwarta ba, Uroy? Dawa, Jog, sa piso. Ate ka, wala dyan bisag piso. Mama man lagi sa kong amiga, pinakakwarta man lagi. Nakapariban pa. Sana all. Itaan ni, wag yun. Ano man yun na, basta doon sa dughan. Padol, patay ka ma. Paduol. Mayroon yun ang silag na amutan, kaya abtik kayo. Pero pag na ay mga maayuhan, asa tayo lista. Put na lang yun. 20 rin na sila yung anak. Ay, pwede naman na si mama. Uy, palayo ko dali ka na. Kung na po'y kasukan, ani. Ay, may pagdinay ko kasi nabigyan na po si mama. Tumahuman o yaw-yaw niya. Ako po siya kasabaan, marag akong nisala. Ang katingalhan ba nga? Ikaulit man dyan nila nga. Dili man na ilang kwarta. Isa pa, nakabudget naman na. Nakabudget naman na sa mga tao. Nganong dili man dyan nila ihatag sa mga tao. Nganong ugungan man dyan. Ala, asa na itong bata ato? Kita na naman sige gaw-yawan ni Dari. Ay, Ay, nakadali ko. Nakatarong pa kong suksok-sukan niyo. Oh shit, not good. Sama na, ang payong niliho. Sama mo? Yung niliho man. Bayong na ko. Ayo. Okay. Manglambay mo kaday. Ikaw din ako. Sorry, Kol. Asa mo mama kay maghatag og maayuhon. Nadito, Kol. Tawagon sa na ko, Kol, ha? Sige, tawagan dito ka kay gikapoy na kog kamang ba. Sige, Kol. Kadali lang. Tawagon sa na ko. Mama, si Uncle, ma. Yuwan, tanin mo. Ay, kisa nga, Angkol. Si Uncle, baka itong purok leader na to. Aman, ano lagi? Tura, katong nagkamang. Ay, tuara. Mrs. Trangia. Napadi ka mang rin, nga man namang eleksyon. Ma, Saan bataan mo, Kuya Wal? Tanin mo. Kalit, ramang kagkuan diya. ma, naman nagkamang man na si Uncle, ma. Di na siya kalakaw. Bang pinatawag na kami. Taga-eleksyon jud na. Nanidala nga anak. Di ay, sa din nakasaputo na na ron. Dam Trangia ka dam no. Ikaw ron isa butante diri dam no. Oh, ako ra. Ay, usa din niya. Kamang ni? Klaro, anong nagkamang, oh. Oh, kamang ni. Kamang? Uma namang eleksyon. Dapat nagyapon kamang ron. Oh, continuous ni karon kay wa man gud ako nahuman og kamang atong ning agi ba atong pa eleksyon. So akong ginatiwas karon kay lisod pug ayo lain pud nyo una-unaon sa ako sa amua pro leader nga giugom na mo ang kwarta. Kasi kung man ang eleksyon, hatag yapon ang monitanan daghan kay kog kamangunon oh. Okay, day kayo na. Abi dyan ako, dili na ako matagaan ba? Ay dili daw. Kuridas ginitanan kutob sa nalista tagaan ginamo ni. Bisan maghuman ang eleksyon. O dara imo ha, Trangia isa no. Dara. Wow naman. Uy, 1-5! Salamat si Kuba nga ikaw dyan mong purok leader. Kaya ang uban ba yung ipang ugom rabaya. Ano na katong lipan mo? Kaya salamat si kayo ha. Kaya wad ko nasiruhan ka ron ba? Ay, way problema na dam kay trabaho man ko na ako na dam ba. Di mo na ako ang kwarta. Di mo ko madato ka na. Sige dam, aris ako dam ha. Kidaghan pa kong kamangan ba ha. Naghanap na ako kamangunan ko eh. Sige ya, Amping. Salamat kayo ha. Na, sa pikas linya ba ako nakabuto ba eh? Uy! Kapuya po na yung trabaho mo ngayon niya. 300 litrang adlaw. Kapuyan yung trabaho ah. Ugumo na ko ni uban no eh.